muna sa atong nasod. Nindot atong panahon ni Presidente Duterte kay naghinahinay kawala ang druga, karon ning daghan ang druga. 40% ang mga tao nga diin nahiluan, nalibungan sa bino, kada sila seryoso nga problema, lisod nimong sabton, away way hinungdan, pinatyanay tungod lang sa Espiritu sa bino. Usay maguningon tong amigo nga, mura man gud tag ulitaw na kay tabay basta kay makatabako na. Kung sa may makaulitaw ng tabako. Paburot-burot yun ta sa ato ang aso, nga bisan pa kadtong dili manabakuay kon magkalanghap sa aso ay pariharag epekto sa tuwa. O sa magisulti sa Biblia, may tungod aning tabako. Dugan na ta nagpuyo sa kalibutan, kung gusto tang magbagos, magseryoso ta. Kung imong tanawon, sa kalibutan ni gipuy-an nato, ang Dios nagtanaw kanunay unsa man atong pagkinabuhi. Nakitaan sa Dios ang pagkinabuhi sa unang ginikanan, mao sana sa ato karon unsa man itong pagkinabuhi. Ang atong kinabuhi ginasubay ba nato sa atong nabasa o sa giya sa balaang kasulatan. Muna usahay basta na gani kay giya, di na ko nahimuon kay nag-ingon ba ang Biblia nga dili na mahimuon. Di ko mamakak, di ko mangawat, kaningon Biblia dili ka mangawat o di ka mamakak. So ang giya nato baygala, ang pulong sa Dios. Mao na ang giya nato. Naging din ang balang kasulatan si karaan nga tao. Bugani kun imong tanawon baygala sumala sa pag-arrange sa Bible, mao ta ni sinugdanan gyud nga Biblia kuno kay pinakauna pero kausaon taman kay hinisis man gyud ang pagsugod mao man ang ibutang sa primero. Pero ang ingon ni Job. Ingon pa sa Job 22:21, ingon siya, karon sinatian ninyo ang sa inyong kaugalingon siya, kisa man ni siya ha, ang Dios. Sinatian ninyo ang Ginoo karon, gikan atong Domingo hangtod ugma sa gabi hangtod Sabado, atong gitunan ng pulong sa Ginoo, manta masinati na nato. Unsa magiiya sa Ginoo? Unsa magipulong niya? Unsa may giya niya alang kanato? Ego dinhi, ogon niya ikaw makabaton sa kaayo sa imuhang pagkinabuhi. Ha? Kung ikaw gani masinati kaniya, mabatan nimo ang kalinaw, sigurado na nagsubay ko sa dalan niya sa Dios. Muna yung sa dinhi, atong sination ang Dios, sination nato siya. O niya padayon ni may gala ko, ingon din ni, o niya dawata siya, dawata siya, ako nagaampo kanimo. Ang mga balaod siyang mga ngabilog sa baba, kini iya kining giluwatan. Ang mga pulong, diha gyud sa kasing-kasing nimo. Ayaw na diha lang sa dalunggan, paghuman wala na. So dawata siya, ako nagaampo. Nga ang balaod, diha siyang mga baba, gayang giluwatan. Kiniunta, magapabilin diha sa atong kasing-kasing. Muna nga, kitang tanan sa kalibutan, ang maayag kaayo nga sundon nga giya, kanaro yung pulong sa Dios. Si Kristo mismo sa I am the way, the truth, and the life. Sa Juan 14, versikulo 6. So makita nato nga mao ni ang makatawan si Ginoo. Now, sa balaang kasulatan, adunay daghang mga balaod atong gisgutan katong pulo kasugo usar to sa mga balaod. Pero kung imong tanaw ng Biblia, daghang mga balaod gisgutan din ha. Unsa mga balaura na? Niya ako ipakita ninyo na balaod si Velos, na apoy balaod silang gingharian. Okay? Na apoy gitawag seremonialos, katong mga halad-halad nga nagtumbok sa kamatayon ni Kristo, seremonial. Okay? O gonya na apoy balaod sa may panglawas, oy karon sa ato ang kalibutan, dahan kaayo mga balatian. Dahil panahon nga nagsakit ang akong ulo, gikan sa liog, o niya nagpa-check up ko sa Valencia sa doktor. Sa unsi bati ko sakit kay dok, dinhigig gikan sa liog, pingon sa ulo, murang mabuak akong ulo. Iyang gihikap, o niya gitanaw niya, iya kong gipaginhawag lalom. Sa nga, unsa may mag-himay ko nga, ga-push up ko, o niya, ga-weight ko, sa ayaw lang sa gyud pag-exercise. Kay ang imong ugat ninggahi dinhi sa liog muna nga musaka adto sa imong ulo muna musakit ayaw sa gyud pag-exercise. Ingo nga
na muna kana mag-jogging dok sa ayaw sa gyud pag-jogging. Og magduag basketball sa ayaw sa gyud pagduag basketball. Kung magtinis na lang sa ayaw gyud pagpulos ayaw kun na mamatay ko ana dok. Mamatay ko ana. Sa tatay ayaw paghig ulo. Kinang ko dagig ulo. Pastilan. Dili ko bisa kung sa imon ayaw gyud pulos ayaw. Ay mga balaod na para maayo atong lawas. Mga higala, daay mga balaod sa Biblia para sa maing panglawas ang atong gitunan katong balaod aron maayo ang kagawian o pagkinabuhi. So, ato na mabasa tanan sa Biblia. Karon niya din higayong sa balang kasulatan. Sa Isaiah 55:7 ingon siya din hinaot pa unta nga ang mga makasasala mubiya sila diha silang mga alagianan sa pagpakasala. O gonya ang madautan nga magatawa naghimog dautan ang ilang katuyuan undangon na. O gonya mobalik sila ngadto sa Dios o sa Ginoo ingon dinhi si propeta Isaias. Ayaw na mo paghimog binuang. Ayaw na. Kung amoy hunahuna paghimog dautan ayaw na. Ang atong tuyo nga aron lang kita mabulahan niya alang kalautanan sa uban. Pasilan kaganihan na ningon sulti sa ko ay sa pastor, wa na nadakpan na gyud, nasakpan na gyud, masulban na gyud ni ang kanang dike o kanang flood control nga problema. Ikaw nga naman di ay. Isa ning sulti na magyud nga na ako ni kwarta gidala, salang lang tagtulog adlaw, aw sa kakarton nga dala na po ng kwarta, kada gyud semana na iko grabe po ng kwarta oy. Karon gubot kayo ang atong nasod tungod ana. Amanigala, klaro gisulti ni undangon na kung naghimot ang dili mayo, kung nagplano ta, undangon na unya mo balik ta ngadto sa Ginoo. Mao na gisulti sa balang kasulatan, og unya makabaton kamog kaluoy. Magkaluyan ta sa Ginoo. Makabaton tag kaluoy diha kaniya sa atong Dios. Nga naman kay na diha kaniya ana ang hingpit nga kapasayloan. Nindot kay no? Ang uban nga mga tao, pasaylo pero hinundom, pasaylo unto ka, pero di ko kalimot siya mong gimo. Magdumot rin hapon. Pero ang Ginoo may higala, sa diha nga siya mo pasaylo, tinudaan na yun. So alas sa mga viewers usab, bisan pa kung sa atong pagkadautan, ang atong pagkamakasala, apan kung ikaw mo balik ka sa Ginoo, magbagko ka, maghinulsol ka, ingon din o dito ikaw makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa imong mga sala tungod kaniya tungod lang kang Kristo. Maigala, usa man ito pagkinabuhi nga mahimot ang Ginoo sa tuwa ang estilo sa mga katawhan nga iha sa Dios. Niya, kisa may manabakuay diri. Manabakuay daghano? Patanaw na to sa Epictus Tabaco. Kani ato lawas templo sa Ginoo. Niyay manabakuay usay maguringon tong amigo nga mura man gud tag ulitaw na kay tabay basta kay makatabako na. Kung sa may makaulitaw ng tabako mura man na. Apan makita nimo manabakuay bisan pag di ka manabako nya nagtapad-tapad ka tong manabakuay apil gihapon ka biktima ka tungod kay ang aso may gala ko malanghap man nimo to mainhil man nimo amo rang ipiktuha. Usa magisulti sa Biblia may tungod aning tabako. Although wa ka makita nga word tabako, pero tanawa sabta pagayo sa kingon ni King Solomon, Proverbio 16:27 na kadini. Og ang dautan na tao nagahimo og kadautan. Okay, ungodly ang dili justo nga tao naghimo og kadautan, nagakalot, nagamugna og kadautan, og diha siyang mga ngabil ana makasunog nga kalayo. Pasilan sa iyong ngabil, o yung sa may nasa ngabil, ang baba nasa, ang dila nasa baba, pero nasa ngabil, walay lain, sigarilyo. Mahigala, paburot-burot yun ta sa ato ang aso, nga bisan pa katong dili manabakuay kon makalanghap sa aso, ay pariharag ipikto sa tuwa. Doon na sa kabata sa sami, 5 anyos. Tingala ko, gitawag ko sa opisina, kaya gipakanaw kay Pampuan kadadon sa Cebu. Dili na dawaton sa Osami City. O niya, nanaog ko, pagabot ito, naghigda ang bata diha, naglingkod sa wheelchair. Ikaw si problema di ay.
Isa pastor, dad-o na mo among anak sa Cebu kay di na dawat diri sa Samis. O sa may sakit ani, isa nga ang sakit niya pastor, sakit man sa manabakuay nga di man ni madabako na kong bata. Iko 5 anyos sakit sa manabakuay. Isa unya usay sa doktor. Ingon ang doktor, Mrs. naabay madabako sa inyong balay. Ingon na siyang, akong bana. Isa, Mrs. Magkuyog-kuyog ba ni imong anak kanunay sa iyang papa? Isa, ay mao man ni paboritong anak sa kumbana, kamanghuran mga laki. Kuyog-kuyogon, bisag gamay pa. O niya, sige, panabako ang papa. So, na inhale, na langhap, pag-ayo sa bata. Isa muna, pastor, kini kong anak, nagsakit siya, sakit sa manabakuay. Gamay pa unta kayo. Abi ninyo, yung yun ang bata. Dito man ko, isa nga, pastilan pa no? O wa pa ka nabako pa, di ko maingon ani. Pastang hilak naman yun sa amahan. Sa dong, siya, maulian lagi ka, dong, maulian lagi ka. Isa lagi pa, pero dili unta ko mainani, wa pa ka nabako. Kakuyog ba sila pirmi? Tanawan ko ng asus tabako. May gala, nilakaw sila Huwebes, ninguli sila Sulsimana Martes, kargaminto na ang bata. Pagkaluoy sa bata. Apa nga amahan, may gala di gyud kadawat, kay yun yung mayroon naman kanunay pa. Uwa, punta ka na nabako pa, di unta kumaingon ani. Abi ninyo, nagilubong ang bata, ang amahan, murabag nawadaan siyang maayong kadasik sa pagpakabuhi. Kung nakadungog mo ng kuratong baliling sa usamis, ding apil siya na. And so, tulis din tulis din to, grabe yun, kay iyang una-unay sa apostlan man, mas maipag magwala. Kanang magkuhan ko na siya ba? Mamahala na lang. Kaya kumasak pa na patay siya, okay rapod. At tinuod yun. Nanaulis lang bangko, agoy, ang security guard, nakapindot may dayon, adto sa mga kapulisan, sinukli ay sa bala na igo katong amahan, patay. Ang ako lang sa man, pastor, tabangi, pastor, kaya di nagyod, bisa kung sila himuon niya, kaya ding apil na siya aning grupo sa mga daotang tao. Tungkol kaya di sa kadawat may gala, ngang iyang anak mamatay. Apan kisa ba di mamatay ang pagkadaghang elementos tabako nga makadaot sa lawas sa tao? So dinhi makita nimo nga kung ikaw nagtabako 15 anyos pa, ningabot kag 70 anyos na nabakuay, tanawan lang upo sa sigarilyo gilubong na ka pagkadaghan kayo. Unsa man may tabo sa tao nga madabakuay may gala ko. Muna nga mintras may panahon pa undang natag panabako. Makadaot man na. Estilo sa katawan sa Ginoo atong tanawon kung unsa gyud ang maayo alang kanato. Dayon dinhi ang pagpanabako kana makahatag kanato og sakit sa kasing-kasing kay mugagmay man ang atong mga arteries kana giana sa dugo may gala ko mugagmay so naa dayoy coronary occlusion or thrombosis mo nang heart attack ay kusog ang presyo sa dugo. Mo nang na stroke o niya nakalalaing na cancer nga mabatnan sa kataong manabakuay o niya emphysema o say manghubag ang atong mga tiil, manghubag katul-katul ang atong lawas o niya may gala ko say magsige nagtulo atong laway mubo atong ginhawa alang sa mga kababayan kung mabdos ka adunay premature birth pagpakatao sa bata nga dili pa hingkod tungod sa tabako pagkadaghang epekto sa tabako may gala adunay usa ka kadula na ko og tinis o sa doktor. Pag human na magdula, naglingkod ming duha. Paglingkod na mo, nagkuha na siya sa tabako, nagarilyo. O niya, sigo buboy ko, Dok. Nagdula kag tinis, nag-ehersisyo ka. Pero manabako ka. Sa lagi, Pastor, kay di maguno ko mapungan good, kay ludon man ko, o di manabako. Anso ko nga, walay pulos ko di mo ehersisyo, Dok. Di naman kinahanglan sultian ta ka kay doktor man ka. But kay balo kaon sa epekto sa bako isa. Kay balo gyud ko pastor, pero unsaon taman gud nga maludoon man ko. Manghigala, grabe gyud. Kung imong tanawon matud pa sa research sa Beckman Research Institute. Adunay gibanabana nga usa ka milyon ka mga tao mga matay kada tuig. Pero tanaw na ko karong bag-o mahigala. Dili kay usa ka milyon kani dugay na nga pagtuon. Karon 3.2 milyon ka mga katawhan ang mga matay tungod sa tabako kada tuig. So, tanawa pag-ayo kung mugagmay ang atong mga arteries. Kana gianan sa dugo bitaw, wag circulate siya.
pastilan, mugagmay pag-ayo, murabag ng hubag, alang-alang kinaagod ang mga nikotina adin ha. Daghan kayong mga elementos tabako nga makadawa tanawa atong padakdakoon ha. Dakoon na to tanawa na pag-ayo. Mao na siyang epekto mo na maglisod kag ginhawa. So alang sa tanan nga tabako ay undang ta og panabako. Namo gyud panultion nga ang manabako kuno dili sila matigulang. Smokers never grow old. Pastilan, kani, dito matigulang na bako ta. Wa sila kibalo sa tumoy, sumpay. Smokers never grow old because they usually die very young. Mao da ito. Di ka matigulang kay mga matay, bata pa. Tanaw rin pa kayo, si tinta ka mga nakalalain nga elemento nga makadaot sa lawas sa tao diha sa tabako. Daghan kaayo na siya. Apan ang tulog yun kagrabe nga makadaot sa tabako, muna ang kinahanglan mangundang tabako, kung manabako ay ta, kanag yung nicotine, tar, o carbon monoxide. Although na filter, pero higala ko, ang filter kay makadaot na ang pag-ibutan lang din ha, nga elemento makadaot. Muna ang baga sa manabako ay, murag ka ng talong gisugba bitaw. Tanawa pagkain na. Kaniyan to, basta magliktura ko ani, magkuha ko kanang bayong-bayong nga manok. O niya magkupos ko usa ka stick nga sigarilyo. Ako nang kupugod pag-ayo butang tubig, ibutan na ko sa sirin, i-inject na ko sa bayong-bayong nga manok. So tiyan may gala, in just 10 minutes, patay ang manok. Usara na katabako. Pero maluoy naman ko, ikaw torture man ang manok. Wala lang ko gaghimo ana. Kaniyan to, grabe yun, injection diya sa manok. Ibutang ang manok diha sa taas. After 10 minutes, kirig ang manok. Mao na, usapag yun may gala, sa manabako ay gagasto kag kwarta nga walay pulos sa pamilya. Tanawar ko na, gisunog niyang kwarta. Kisa may makakong sunog og 100 pesos. Wala gyud. Bisag 50 gani, adugnan man ta. Pero kung manabako ay ka, di lang kakabantay, nga di ay nagsunog na kag kwarta nimo. Muna dili sa diha nga makagagmay ang mga artery sa to, munang muklag siya na adaytay heart attack. 25% taas kay risgo ang taong manabakuay. Muna nga dili matigulang ang manabakuay because they usually die very young. Muna may gala. So, kung imong tanawon, matod pa ni Dr. Linus Pauling, kada stick sa tabako, 14.5 minutes ang makuha sa tong kinabuhi. Isay gamay raman di ay na. Okay ra. Karon pila ka 14.5 higala kada stick, pila ka stick imong mahurot kada adlaw. Ingon ako sa nga, kanang 20 hurot ako sa kadlaw. Kay sunput man ang pagpanabako. So mangigala, baka daot ang tabako, may sa Davao kay ang tanang manabako ay dakpo na mo kay mo may sugo ni Mayor Duterte kaniadto sa mayor pa sa Davao. Kami giniputize mi pag makita mi nabako ang madlungon dong sir nanabako ka. Bawal ang tabako sa Davao. Unya mo siga-siga lang sa mata. Amo nang dakpon. Tawagan ng pulis yon dakpo na mo kay pasing musukol. Pagkaman, kami ra po'y mulikture on saon pag-undang og tabako. So, 5 days planning on how to stop smoking. Ato na dito, kaya di sila multahan, prisuhon man sila. So, ato gina sila, mag-add to appeal gina sila on saon pag-undang og tabako. So, magigala ni kagabiyon, stop smoking, undang tagtabako. Niya pag yo'y makaayo kung undang kag tabako. O saman, ang imo ang baga mo asinso. Okay? Dili na ka mag-short o ginhawa. O gonya ang mga sakit-sakit mo rabag katul-katul nimo sa imong lawas, mawala sa nasya. O gonya ang pangpanginit sa lawas tungod sa tabako, wala sa nasya. O diyan sa pagyan may gala ko, kining ang ato bitang mura bitawag, luod kaita, luod ta kanunay, basta kay maulian ka sa tabako, maundang ka, then totally maulian yung ka. Kanang pag tabisay sa laway, maglaway-laway ka, undang gihapon na. O ganyan, katapusan ni gala ko, kanang pag-ubos sa ginawa to, marag bugbo mga ginawa, wala na siya. Mao ni ang nindot, sa diya nga maundang kag tabako. Okay? Puna pagilain nga makadaot sa lawas tao, munang estilo na to, kitagay maningkawat, kanang inom. Kisabay manginumay din
tubig, tanan ta, bino. Kanina tumigala, wala pa ko kabasa ng Biblia, wala ra mo kagi sa among nagian. Kaya kami tuunaw anay kwarta, ang among butangan og sugar, kanang Flying Tiger nga alcohol, kanang tubel sa Petromax, amo na ibutang sa kitchen, butang nag sugar nga brown, butang nag ice, inom na yun. Pastilan yun. Ingko, nagpadayon ba to abot, kumakauban nga nagpadayon, nangamatay nito ito. Pero sa may naan ng binog yun, kung imo tanan balang kasulatan, ang bino o sa kana kaunsa kasabaan. O niya, kung ikaw gani magpabilin sa bino, mawad-an ka sa imong maayo nga pangisip. Ang bino o sa sabaan, imong tagayon, nindot, isulod sa tutunlan, mudaligdig, nindot kayo. Apan sa pila ka minuto, 8 ka minuto ang gisgutan nga mga sa utok sa tao, ang bino nga itong imnon. 8 ka minuto. O niya, malain na mong tananawan. Muna yung din sa diha, nga ikaw malimbungan, ana, di ka mahimo manggialamon. Muna mga higala, doon ay mga manag-amigo nga magpatay tungod sa pagkahubog. Ako, hapit ko gidunggab sa kong igagaw, kay gikan mis bailihan, hubog naman siya, gyagbayan na mo, pauli sa balay. Pag abot ito sa may kalubian, kaya iya manggikuha iyang handing sa inyo kong ihulog, stunaan ha. Di, iya may gidunggab na, likay mis, kaubas kong igagaw nga sa, sal, ibilin ta na diha, bahala ng tawanan na, kuyugan na to, kita pa'y dautan. Ibili na mo sa kalubian. Pagbilin makabuntag nakabatasyawan na dito sa kalubian siya, grabe sumo gibiyaan ko ninyo. Yan na mo gibiyaan gitabangan ka na mo, yaroray amo kang giagbayan pauli pero kay manunggab man ka. Kaya nagingon makang ihulog tunaan mo nang dito kas kalubian. Sa di ko mo to anoy. Lain pag kayon sa mo amo gyapon baryo tungod kay kanang inom grabe gito na. Sa amo gyapon nagkuyog sila tulog gyapon ka buok. Karon kayo sa nitabo amora gyapon mula kaning binog yon espiritu sa binog dili gyud mayo gikuha gyapon yung hunting kay dunggamo niya ang katong nag-agbay siya ha nya kay mga parinter gud sa tanan para sa mo ang hitabo o sa gimo usa-usa nasuko man siya hubog kay no po dili kay hubog nagkuha bitaw na sa bato hapak ko bitaw nagbato katong nanunggab pagkatumba kuha siya na bato gidakdakan ang ulo buak ang ulo igagaw ra niya na kayong kunaon sa naman taon mo. Na priso'y gala katong nagbuak sa ulo, katong nagpuspusog bato, abaro sa may naitabo, patay na. Ang igagaw. Perting hilak sa sawa batanon para bagayo. Mauna may galang nga batay na ito pagayo. Kining bino, nindo tanawon, kapangidlap sa kupa. Apan batay nyo pagayo, kaya dunay gubat, dunay away mo ni the battle of the bottle. Atong dagon, dito may gala ko sa kining Nevada. Ningat tumi sa Osaka, dapit nga ilado kaay ninyo. Ilado yung kaay ninyo. Kining nga syudad, mo ni ang awayana ni Pacquiao. Kung sige ng lugar gani sa Amerika? Las Vegas. Nastilan dito sa Las Vegas, may gala ko, kay magsugal sila, mag-inom man po, tanawar ko na, ikudakan ako sikrito. Inom, sugal, ang nakapait pag yun, ang diligin maayo tanawon, wala ko giapilo kudak. Kaya diha sa lamisa, mutong-tong babae nga maghubo tanan. Niya sayo-sayos ng tubangan, o niya kinikota ilang papaakan o kwarta ang tinatao sa babae. Iko pagkalawaya po na oy. Hala sayo ano niya dinhi. Inko mauni ang syudad nga murag Sodoma o Gomora. Apasultihan ito may gala, dili lang kay tabakong inom, apan naapoy druga nga makadaot yun sa lawa sa tao. Muna sa atong nasod, nindot aton ta panahon ni Presidente Duterte kay naghinahinay kawala ang druga, karon ning daghan ang druga. Nadunggan ako tumiging adlaw, naay nasakuti nga druga nga mokabor sa mo balor sa 50 million. Inko, unsa naman ang drugahan? Grabe ang kadautan sa kalibutan karon. Ang unang dauton sa bino kanang utok nato. Ang utok nato dinita kauna-una. Og unsa ang maing buhaton, labi na gyud kung ikaw mahigala ko grabe ha kaubog,
ay ang unahon na nimo insakto imong linaktan po nagwandog-wandog na ka. Mo na ibatayan ng pag-ayo. Niya tanawa pag-ayo, magsunod-sunod ka ang imong utok wa na dili nakaka sulti og maayo nga mga pulong og wa na kay kaulaw. Sa grade 4 ko mahigala ko nagdula mig Julie no sa kahapon ni ana. Natingala ko kami sa kauban ako nga nagsige magsyagit ang dito sa tindahan. O niya ala kusog kay music niya pang panyagit. Di kami po nga for curiosity ning naadto mi dito. Pas sila na idakog tiyan nga tao naghubo mahigala ko ang iyang karsunsilyo man to iyang gisulob ako iyang gihubo mahigala ko iyang gihubo iyang karsunes karsunsilyo na lang o niya ganaana niya iyang karsunes nagsayaw siya naghubo attorney man ay siya pastilan gyud kagubot sa tindahan kami perti pangatawa kay dako masagtian la sayaw siya nagkarsunsilyo na lang gikan na to wala nagiganahan maadto pa siyang law office magpatabang. Nga naman, naulaw sila atong atorniha. Sumawala imong una-una nga tarong kung mahubog na ka. O sa kabana, ning uli sa balay alas 11:30 sa gabi. Aduna sila'y anak nga 3 ka bulan. Pag-abli sa asawa na hubog man, biyaan niya, ning balik sa sulod o sa kwarto ang asawa, higda. Pagka alas 2, magala, alas 11 man ito kapin, pagka alas 2, takda ito patutuyon ang bata nga gamay sa inahan. Naon sa mahikap-hikap siya, wa naman. Di ka pasiga ang suga. Pagpasiga sa suga, kinaon sa giunlanan naman siyang bana ang 4 months old nga bata, 3 months old nga bata. Patay ng gawas ang dugo diya sa bakba, sa ilong, o sa dalunggan. Pas silang syagit sa inahan. Iyang gipatiran niya nga, naon sa naman ka? Mao na resulta sa imong pagkahubog. Tanawa, ang atong anak ka, tulog pagkabulan, gihimo ni mong unlan. Kisa ko'y buang unlan og anak. Isa tanawa, paglingi niya ang iyang anak, iyang unlanan siya. Unlan man to akong gibira kagabi unlan niyang una-una. Hubog man siya. Pastilan yun. Mag-uol kay magunahon na tulog ka bulan nga bata, namatay lang kay giunlanan sa amahan. Muna may gala ko ni mo tanawon, pagkadako kayo si Picto, kon kita mahiluan sa binumatod pa din ni Dr. Melvin Kinsley siya. Gibutangan niya ilik ka ng gamay nga may kusok pa diha sa ulo sa tao, anak gitanaw niya din sa mga blood vessels. Oy, nakulangan man mahigala ko ang oxygen, ang iyang dugo mahigala, mo dahil nga magwandog-wandog ka kay wa na, di na ka mabalance. Asa takiyon pag-ayo sa bino, una, kaning ato dinhing parietal lobe, kaning atong balancing power din sa una nga, maglakaw-lakaw ka, magwandog-wandog na. Sunod, kaning atong frontal lobe, di na kakaila. Ang imong anak, nahimo ng unlan. So, higala, pagkadako sa epikto, kung kita mabiktima, ani. Doon ay sa kalalaki dito ko sa pagkadiya nagkaon. Pagkaon ako, isa, sir, 5 serbe, kay para pagkaon ako, gutom na ko. Saan mo ng 5 ikanon? Palit kag binangkal. Ikaw, saan mo na pagkaon manong ka ng 5? Alelelele. Iguyon ako siya sa pagpili diyag pagkaon, kaya ako'y bayan. Sa tinud, kasi ko lagi. Ikaw day, tagay sa unsay mapili, ako'y bayan. Pili sa itong adobo, pili, tulog ka sudan. Ikaw, sige, nagsalo minto sa lamisa. Ikaw, pangkunahaman manong, dari kaon dari. Pila maedad di mo karon? Isa nga, kuan ako do, 42 pa yun, 42 sa tingala ko nga nagtikubo na, tigulang naman ko nga, 42 mo naman kagsitinta. Kung siya na po nito bagsa, mo na ni resulta sa mga why make. Wala ko ni mix ba? Ang yung why make. Sabi ni mo do, sabi ni mo sir, nagsugod kong inom sir, 12 anyos pa. Karon 42, pila katuig. 30. Pero tigulang na, mura nag-60 anyos, nag-ana na, sir, gaya ko, kuan, sir, be, kanya ko na nakusama ng 5 taon, no, lahat, kuyog ka sa kawagkaon. 42 anyos, pero tigulang na, nga naman, isa, wa magoy mix, mo inom ko, buntag pa sa'yo, inom naman. Higala, 40% ang mga tao nga diin nahiluan, nalibungan sa bino, kada sila seryoso nga problema, lisod nimong sabton, away way hinungdan, pinatyanay tungod lang sa Espiritu sa bino. Nayo sa katao, nag-drive siya muna karon sa Amerika, bisag panimuan lang ka na kay bino, nag-drive ka, dakpunday ka sa polis. Nga naman, kadaghanan sa aksidente sa Amerika, tungod sa mga driver nga nakainom. Tanaw ko na
gisakyan sa 10-wheelers ang SUV. Karon ang nangadto dito kay mga firemen man na mula trabaho dayon mo luwas kuno sa mga disgrasya. So niya, noon sa naman mo kuan hinay ato ang sa dini may gala kuha nila ang driver sa SUV nga nakabangga dito sa 10-wheelers. Okay? Tanaw pag-ayo. Ilang gikuha ang driver. Pagkuha sa driver, ay naunsa man na tanawa ragod. Mauna ang resulta sa Espiritu Sabino. So gitapok niya ang lawas sa driver, tanawa, pastilan pagkaluoy kayo. Tungod na sa Espiritu Sabino. Muna makingon ta nga ang bino dili gyud maayo isulod sa atong lawas. Kinsa ba dunay kasuko o kaligot-got? Kinsa ba dunay mga problema? Dunay mga panagbangi matubad ni, naay mga reklamo ingon dinhi siya. O gonya kinsa ba usab nga dunay mga samad-samad? Kinsa man ingon siya, katong pulag mata kinsa man na? Katong mga tao na hiluan sa bino. Katong mga tao nga diin nalimbungan sila tungod silang hilig sa pag-inom sa makadaot sa lawas sa tao. Tanaw niyo pag-ayo. Kanimo ni mata sa wa pa nakainom. Pagkainom niya mo na ni mata sa nakainom na. So kung imong tanawon, lahi ra kayo ang kalimutaw, tinanawan sa wala nakainom o nakainom. Munang malimbungan gyud ka. O niya may galaw sa may tabo, maglakaw ka sa dalan, makasugat kag truck labi na gabi, kaya nga bulak, imong sugato ng truck, banggaan ka, patay. Muna may tabo sa limbong Sabino. Muna dinhi ang gisulti, alang ka nato ni kigabion, niya dinhi ang gisulti. Ingon siya dinhi, busa, kadto nagainom diha sa bino, diha sa kupa, nagapangidlap, nga walay sambog, ingon siya dinhi, ayaw ninyong tanawa ang bino kung kini nagapangidlap diha sa kupa. Ingon tong usadayon kami nako, sayo ra na jer. Araw nga di ta makasupak sa gisulti sa Biblia, mag-inom tag bino, magpiyong ta. Imno nato ang bino sa baso magpiyong. Pastila yun din tawanan ni. Kaya gusto lang yun miinom. So magpiyong lang kuno siya. Kaya nga ba din, ayaw tanawa ang bino diha sa kupa kung kini nagapangidlap. Kaya kini mo sulod sa imong ginawan, nindot kay paminawon. Apan dili madugay, muikos kini sama sa bitin. Grabe. Iya kang limbungan, iya kay ikusan sama sa bitin. Tanawa pagayo. Na may daghang klase nga gitawag bino sa balang kasulatan ay oinos na yayin. Okay? So, sa Griego, mao ni mga ngalan sa mga bino, pero kasabot sila, kada siya, kuha na siya. Tubig na siya, Diyos na, pero gitawag na bino. Ang bino nga makawog, fermented wine, mo gina ang makadaot sa laos ng mga takis tong utok, o gonya, makadaot tong tinanawan. So, atong undangon, dili lang ang tabako, ang bino, kaning tulog yun tabako, alcohol, o droga. Makadaot sa kasing-kasing, sa baga, o sa tong utok, maunay atakihon yun. So, kitang tanan, nga niya sa kalibutan, nga gustong magbago, ingo din unsay imong kanon, unsay imong imnon, unsay imong himuon nimo na aron paghimaya sa Dios. Higala kung mukaon ko, akong himuon ang pagpili sa pagkaon ng magpahimaya sa Ginoo. Kung ako mainom kanang mga ilimnon, tubig, Diyos, limonid, dili makadaot sa lawas sa tao. O kung siya kong himuon, subay sa kalagdaan sa Diyos. So muna nga, nini kagabiyon, atong himuon ang pag-undang, naman to, yang pag-undang sa iinom nga mao'y sagad nga makagubot sa puluyanan. Nigini, nga no magyud nga di man nato butangan o mga butang nga makadaot sa lawas. Klaro ngayon ni Apostol Pablo, unang Korinto 3:16, ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Wa ba mo mahibalo? Ngayong lawas templo sa Dios. O siya nagapuyo diha sulod ninyo. Pinagi sa Espiritu. Bisan kinsa nga magalaglag sa inyong lawas ng mong templo sa Dios. Ingon dinhi, laglagon usab sa Ginoo kayon saman ang templo balaan og mao kana ang inyong lawas.
Higala kung ikaw magalaglag sa lawas, nimo, o magalaglag sa lawas nato, ingon sa laglagon usab sa Dios. Gitanaw sa Ginoo nga itong kinabuhi matag adlaw. Kay balo siya kung unsa nga ato ang mga bisyo. Apan kung ikaw magkabilin ana, dili lang ikaw mo'y malaot. Apan sa katapusang adlaw, ang Dios sad magapahamtag sa silot ato mga tao nga di nagalaglag sa ilang kaugalingong lawas nga maong templo sa Dios. So igala mo kana ang estilo, unon sa naman na. Ang estilo sa pagkinabuhi sa katawhan sa Dios. Atong kunong tarungon ang screen aron maklaro. Okay? Now, so akong usbon, bisag unsa atong imnon, atong imnon, atong kaunon, atong buhaton, himo na to na sa paghimaya sa Dios. Nay usa ka batan-on, ambisyoso ka batan-on. Grabe gyud, dili lang kay mainom. Dili lang sa kay manabako, gadruga. Iko gadruga matiling batanunan ni. Kini siya kriminal pagyud. Unya daghar ba kay siyang mga masugo nga hala patya ninyo na. Dani sa Biblia, kinsa man yun hinumduman sa Biblia nga din grabe ang kinabuhi apan nabago. Si Saulo. Yan nahimong Pablo. Si Saulo may gala ko, siya nangita kanon nagdungog. Kaniadto kay mga Kristiyanon si ilamang gina lutos aron mahimo kang inila matagad akong posisyon kinahanglan makadakop kang Kristiyanon mabilanggo kanang nagsimba kang Kristo supak magigala ko ang panahon nga nahitabo na panahon sa pagdumala sa tibok kalibutan sa Roman Empire. Namatay si Kristo, it was Roman Empire. Kaning panahon na magigala ko ni Saulo, it was Roman Empire. Di is na gusto na Kristo nga simbahon. So sa nitabo, kani si Saulo magigala, usa ka tawo nga ambisyoso. Ang iya kanunang gihunahon na isa nga ako gyud mahimong taas og ranggo, lipay gyud kay ko. So muna makita nimo siya ang iyang kahimtang. Kani si Saulo na siya mga sakop. Apan may gala nakita usab niya nga dunay usa ka tawo ginganlag si Esteban kakapaslutan na kay baluta sa Biblia. Si Esteban usa ka maayo nga tawo, manggiluyon, Diyos noon may nampuon. Apan tungod lagi kay Kristohanon man, kini si Saulo nga batanon, iyang gisugo ang iyang mga kauban nga batuan ninyo ng tawhana, patya ninyo kay Kristohano na. Grabe ang pamanglutos mga Kristohanon kaniadto. Kung basahon niyo ang buhat kapitulo 9, grabe gyud nagkatatag ang Kristohanon tungod sa pagpanglutos sa mga katawhan nga nagpailalom sa Roman Empire. Karon, gibato na si Esteban. Ogonia sa diha nga si Esteban gibato na, si Esteban ning hangad ngadto sa langit og mato pa sa balang kasulatan o nakita niya Ginoo nagabarog sa ibabaw. Ingon si Esteban, Ginoo, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Higala ang Dios nagtanaw kang Esteban, usa ka maayong nga tawo. So sa diyang giabog siya, gipagawa sa syudad, gibato siya, hangtod nga siya namatay, o gayang sinina, kung ang bisti, gikuha sa mga sakop, katong nagbato, o gibutang nila sa tiilan sa usa ka batanon nga giganlag si Saulo. Grabe si Saulo. Dili lang siya kay tingali adik-adik, grabe iyang gipamatay. Apan, kining tawhana, nausab. Muna makayong kubisag unsa nato kadautan sa kalibutan, kung ikaw gusto gyud nga mausab, tabangan ka sa Ginoo nga mausab. So dining bahina, ang magkatawhan may gala ko, mga Kristohanon, wala pwede ng bulag-bulag nagtibuag sana. Tungod sa pamanglutos, aning mga sakop ni Saulo, lakip na gyud ang mga kasundaluhan sa impero sa Roma. Ning mao nga panghitabo ning kuyanap na nahitabo may gala ko, nga si Saulo, kaning batanong nga Saulo, gusto kanyang laglagon tanan nga mga tao sa iglesia. Klaro ang sultis balang kasulatan. Ingon siya laglagon niya ang mga katawhan sa iglesia. Iyang giadto balay-balay. Kristanan ka, kuhaon na ka niya. O niya, ibanlod sa bilangguan. Grabe yung kayo. Malalaki ka man o mababay, basta kay Kristanon, bilanggo. Di nahimong inila si Saulo. Nahimo siya may gala ko nga asset sa kadagkuan ni gala ko sa impero sa Roma. Karon, nagkuha siya may gala ko pagtugot sa kadagkuan sa iglesia
nga siya moadto ngadto sa lain nga dapit aron pagpangluto sa mga Kristiyanon. Ang Biblia nagingon, may gala ko nimong tanawon, buhat 9:3, karon siya ning adto sa Damasco. Kaya nakakuha naman siya og pagtugot sa kadagkuan sa gobyerno o sa iglesia nga mulakaw siya aron iyang puuhon ang Kristiyanon. Nagyan bilang kasulatan sa versikulo 3, ingon siya, samtang sila nagpaingon ngadto sa Damasco, udtong tutok. Adunay kahayag gikan sa langit ni flash ngadto kanila, og unya may gala ko gituyukan sila sa kining kahayag, og si Saulo nahulog sa kabayo ngadto sa yuta. Ang iyang makauban na tingala unsa mani nga kahayag grabe man, udtong tutok pero ning hayag pa sa adlaw ang silaw nga miabot kadto kanila. Og unya samtang si Saulo may gala ko diha sa yuta, adunay tingog dadungog, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Higala ning tubag si Saulo, ingon siya, abi makaingon ko nga kani si Saulo tingali, siya usab kini nagtuog yun sa Ginoo. Kaya ang pangutan niya, kinsa ka man dahi Ginoo? Nahulog siya. Nangutanan siya, kinsa ka man dahi Ginoo? So ang Ginoo may gala ko, nailhan na niya nga dunay Ginoo. O sa tubag may gala. Siya, ako mo si Jesus nga din imong gilutos. Kinsa may gilutos niya? Kristohanon. Ang Kristo nagikan sa pulong Kristo. Christ. Ang so kinikan magsunod kang Kristo, Kristohanon. Gipangluto sigala ko ni Saulo ang mga Kristohanon. Kinsa ka man di ay? Ako ni Jesus ang imong gilutos. Apan sa ingon sa tingog, apan tindog, adto ka sa syudad, kaya akong isulti kanimo, og didto imong himuon ang akong isulti sa imo. Tindog. Pag tindog ni Saulo, may gala ko, kaya di naman siya kakita, nabuta naman siya hinuon. So grabe yun niyang kagool, nabuti mo nagabuta na. Sa diha nga siya ning tindog, kaya di makakita, gitabangan sa siya makauban, aron makatindog, gipasakay sa kabayo, o gonya ning atos las Damascus. O sa nitabo may gala, dito, tulog kaadlaw, wa gid siya kakita, wa po siya ning kaon, kinsa bay mo kaon na hindi kakakita. Nagool kay siya. Sa pagkagool niya may gala, adunay sa katapod, nga gisugo sa Ginoo pagduaw aning batan-on nga Saulo. Kinsa man, Ananias. Gitawag sa Ginoo sa Ananias, si Ananias, adto ka ngadto sa balay ni Judas. Gamay lang ang gianan, pero adto ka dito. Kay inigabot mo dito, makita nimo ang usa ka tawo nga taga Tarsos, ginganlag si Saulo. Siya karon nagampo. Grabe no? Walay sita sa Biblia nga si Saulo nagampo sa wala pa siya nabuta. Sa diya nabuta na siya, siya nagampo. Munahin ko nga, mao ni ang kausaban sa kinabuhi sa tao. Kung ikaw gani mausab, ay mahimo kang mainampuon. So ingon dayon si Ananias, oy, kanang tawhana nga dagharaban ng gipang butang sa bilangguan, naaraban na yung mga tao iyang gipang patay. Mahigala, nag-ukon-ukon sa Ananias. Ingon siya, Ginoo, nganong adto man ako nga kriminal man lang tawhana na. Sa na ako'y tuyo, anak niya. Kay si Saulo, himuon ako na siyang instrumento. Nga siya o niya magdala sa mensahe sa akong ngalan nga sa mga hintil. Dili lang sa mga isalhanon. So may gala kung imong tanaw din akong ipakita siya dito, kung unsaon niya pag-antos tungod sa kungalan, iya mang gilutos ang mga Kristohanon. Ingon si Kristo pod, akong ipakita siya ang pag-antos niya, tungod siya ang pagmensahe sa kungalan. Higala, walay nahimo sa Ananias. Ang Biblia naging din so si Ananias tingadto sa balay ni kinsa? Judas. O niya nakita niya si Saulo. Katong nabuta nga Saulo. O sa gihimo ni Ananias Vigala ko, iyang gigunitan si Saulo, gitapion ng iyang kamot, o gingon siya, igsuon Saulo. Ang Diyos nagsugo kanako, nagpakita kanako, nga ako muanhi dinhi. Aron ikaw, makakita, pag-usab, dili na ka mabuta.
Ang nagpakita kanimo nga Dios dito sa on the way to Damascus. Mao na sa Dios nagsugo kanako nga ikaw akong duolon, akong bisitahan aron ikaw makakita pag-usab. Mahigala tanawa ang kinabuhi ni Saulo. Sa diya nga siya ni Felipe, gato sa Ananias, ogo niya, gihikap niya ang mata, adunay daw himbis na hulog sa mata ni Saulo. Ogo niya ogo niya napuno siya sa Espiritu. So kining bahina, makakita ka, mapuno ka sa Espiritu. Katong Kristo kun Hesus nga nagpakita nimo nga nahulog ka na buta, karon niya ko dinhi aron makakita ka pag-usab. Paghika naon sa murag na himbis nga nahulog, nakakita siya pag-usab. O sa may gimo niya dayon, mo ni pagkabago niya. Ogo niya ingon dinhi, ogo niya nakakita sa pag-usab, og ning tindog siya og nagpabautismo. Ikuy, kuyawan, no? Aron siya mahimpit ka pagkabago, ay nawala na iyang handom sa kalibutan. Wala na tong pagpatay sa Kristohanon, pagbandod sa bilangguan. Aba niya nakita si Kristo, na bago siya. Ingon si Kristo, kana siya himo na kong instrumento sa pagpakuyanap sa kungalan dito sa mga hintil. Human sa naulian may gala, ning tindog siya og nagpabautismo. Muna akong ingon din na, unsao man ako pagsugod sa bag-o nga pagkinabuhi. How to start a new beginning. Unsaon man. Si Saulo na bago, nagsugod siya may gala ko, pero kinaamay siya gihimo, gibautismuhan man siya. Mabago ang tao, bautismuhan siya, hingpit nga pagkabago. Ang bautismo higala, usa ka na kaganghaan sa bagong kinabuhi. Mo na makingon ko, mabago ka sa diyang ilubong ang daan nga pagkataos tubigon nga lubnganan, paghawas nimo bago na kang binuhat. Ingon dinhi si Apostol Pedro. Ingon si Pedro dinhi, kamo dugay na nagpuyo sa pagkadautan. Grabe na niyong patuyang sa kagalingon. O niya, sama mo sa mga tao nga wala na kailag Diyos. O sa pag-isulti ni Pedro, karon mga tao mo nga wala una-una angon ang inyong dautan nga mga tinguha mo na'y inyong ginasunod. Higala, dugan na nagpuyo sa kalibutan, kung gusto tang magbago, sama ni Saulo nga nahimong Pablo. Ingon siya dinhi, nan kinahanglan magseryoso ta. Kinahanglan bago ng kaugalingon. Ang tanang mga butang matapos man, busa magseryoso ta og tinudanay ang atong pagbago nga magkuyog ta sa Ginoo subay sa dalan paingon ngadto sa kaluwasan. Apan may gala sultihan ta mo, mahimo lang kang bag-o sa di nga bag-o po ka diha kang Kristo. Unsa man pagkabago diha kang Kristo? Niya ang gisulti sa balang kasulatan. Daging dinhi bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Ingon siya dinhi may gala ko, bisan kinsa nga motuo kang Kristo, bisan kinsa, siya bago na nga binuhat. Ang daan nga pagkatao, mahanaw na. O ang bago niya nga pagkinabuhi, kini moabot ngadto kaniya, og siya mulungtad sa kalibutan sa bagong kinabuhi. Siya nga motuo kang Kristo bago nang binuhat. Higala makita nato, ang atong kinabuhi, nagsubay bata diha kang Kristo kanunay. Nagsubay bata diha sa dalan, nga din atong ginasubay karon. Niya, nagingon na balang kasulatan dinhi, kung imong tanawon pag-ayo, mahigala, alang sa mga viewers, alang kanatong tanas tibok kalibutan, bisan pa yung din si Isayas, ari ka mo karon, usahan ta paghusay. Nagingon siya ba sa mga panon, bisan pa on sa kapula sa inyong sala, apanimuon ko ng sama sa yelo. Bisan on sa pakinikadagtom nga pula, apanimuon ko ka ng sama sa balhibos karnir. Kanusa man na mahitabo may gala, sa diyang ikaw mo duol nga tukang Kristo, sa diyang ikaw mo uban kaniya, subay sa dalan nga iyang ipasubay ka nato. Ari ka mo karon, atong balikod din ali ka mo, usahan ta paghusay.
Kay bisan kita makasala pa, sama kang Saulo, gibag-o sa Ginoo. Nahimo siyang apostoles sa mga hintil. Ingon din kay bisan pa pula, lubos pula, akong pution sa maskaniro. Doon ay usa ka tao, kani si Nicodemos, usa kini ka tao higala nga sige handom og langit, langit, langit. Amo to kinsa nato ni sige handom og langit. Langit o tanong kay wa nay problema, wa nay lungang-lungag, wa nay lunop, wa nay baha, wa nay mga balatian, nindot kayo. Amo na problema ni Nicodemos, sige siya handom og langit. Ang iyang nagkudunggan kaning ginganlag si Jesus. Kay si Jesus magigala ko, naghimog mga milagro, isa nga kana sa kanahimog milagro, gikan yun na sa langit. Ang problema, di siya makigstorya ngadto kang Kristo, kay si Kristo giilaman sa kadaghanan nga way grado. Isa nga no makigstorya man ko diha. Pero magigala, sa iya po kasing-kasing, maura yun nang makahatag kanako og mga pagtulunan unsaon nga ako makaadtoan ang langit. Naghandom siya ang langit. Ang iya kanunay tinguha ang langit. Isa gusto niyo ko mag-istorya ang tawhana. So sa himo niya, o sa kagabi ning ligot kinis Nicodemos, nakigtabi kang Kristo. Ingon dayon siya, Ginoo, kay ba lumagdyukogi ka sa langit? Kay dili makahimo ang usa ka tawo paghimog mga milagro kung dili gikan sa langit. Gikan jud ka sa langit. So naminaw si Kristo higala ko sa diyan nag-istorya si Nicodemos. So sa nitabo, ingon siya, apan unsaon man ako nga makaadto kog langit? Unsaon man? Higala, naghandom na siya langit. Pero sa unsaon man ako? Tubag ni Jesus may higala, ingon din o si Jesus may ingon kato kaniya, sultihan takas kamatuoran, Nicodemos. Gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab. Ingon din dili siya makakita sa langit. Kung di mong tanawan balang kasulatan, wala bisan kinsa nga makaadto sa langit, gawas kung siya magpakatao pag-usab. Unsa man ang pagpakatao pag-usab? Si Nicodemos wala kasabot. Unsa man ang pagkatao pag-usab? Mubalik ko sa tiyan sa kong mama, magpakatao ka pag-usab? Wala siya kasabot. Kung mao na, ang akong dagway tigulag, akong lawas bata, kay musulod mo kong balik sa akong inahan. Sa dili man na masilbi. Higala, mga kapaglaom, si Jesus nagpasabot kang Nicodemos, ingon siya, sultihan ta ka, gawas ko ng tao, mapakatao sa tubig o sa espiritu, di gid siya makasulod sa gingharian sa langit. Higala, adunay duha ka mga punto nga gihatag ni Kristo ka Nicodemos. Gawas ko ng tao, mapakatao sa tubig o sa espiritu, di gid siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa man ang pagpakatao sa tubig o espiritu? Mao kana ang bautismo. Higala, ang bautismo mo kana ang pagbag-os ka galingon. Mataw ka sa tubig o kunya kunsaran sa espiritu. Nagingon na balang kasulatan din kung imong tanawon ang Galacia 5:17, ang kining daan nato nga kagawian, daan nato nga pagkatao nga mahigugma sa paghimog dautan. Kung ikaw magkinabuhi sa espiritu, di na ka maghimog dautan. Opposite na kayo. Kay bago naman ka. Giyahan naman ka sa espiritu. Gani ko nimong tanaw, migala ko, padayon basa, ang karaan nato nga dautan, nga kinabuhi, mabago naman. Okay? Asa naman Okay. Kung ikaw magkinabuhi diya sa balang espiritu, nan tuguti, ng espiritu mo'y mugiya nimo. Kay mataw man ko sa tubig o sa espiritu, ang tubig, bunyag. Ang espiritu, mugiya nato. Ingon din niya balang kasulatan sa Galacia 5:25, o kung kita nagpuyo diha sa espiritu, nausundo nato ang espiritu, kay siya magagiyaman ka nato sa mataglakang sa atong kinabuhi. Bag-o na tanga binuhat. Higala, nini kagabiyon. Kung gusto mo mong bag-o, sama kang Saulo, mahimo na. Apa sa diyan nakakita siya, pagbalik siya ning tindog og nagpabautismo. Mausa nang gingon ni Kristo ngadto kang Nicodemos, magpakatao ka pag-usab, magkabautismo o niya diha sa espiritu, ikaw musunod sa giya sa espiritu. Higala ni kagabiyon, kumusta man ang atong tinguha? Na sa Biblia sa Efeso 4:5, usa ka Ginoo,
usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Naghihapon ang bautismo. Ang pakutanan karon, unsa nga klase nga bautismo? Bautismo higala ko sa lubong o wisik-wisik. Laylay ang ato mahigala ko nga pagtanaw sa bautismo. Ang mga Islam, Buddhist, pastor, o mga pare, lahi ilang pagtanaw. Apan ang bautismo gisgutan sa Biblia, bautismo nga itunlod sa tubig. Bautismo higala ko nga ilubong. Mao kana ang gisgutan sa Biblia. Dili ka ng bautismo nga wisik-wisik. Dili ka ng bautismo nga tunlod sa tubig, kanang bubuan sa ulo. Busa ang Biblia, naghatag ihimplo sa bautismo ni Kristo. Si Kristo may higala kong ibautismohan sa suba sa Jordan. O gawin niya, daghang tubig, ningkawas siya, human siya bautismuhi, o nagyon na balang kasulatan, o nakita diha sa langit ang Espiritu, nga ningkunsad, nga porma sa salampati. O gawin niya, gawas niya na, nadungog niyang tingog dito sa langit, nagingon, kini, mao ang akong anak, o kaniya may kalipay ako, tingog sa langit. Buti masabot, ang ihimplo sa bautismo, gisgutan dinhi, mo isundo sa mga katawhan, bautismo, gagihimo ni Juan Bautista dito kang Kristo, dito sa suba sa Jordan. Muna, nagingon dinhi, busa, kung ikaw magapili kang Kristo, ikaw unya usab bagasunod sa iyang tunob sa iyang gihimo. Kita magasunod sa iyang gihimo, kay ihimplo man ang gihimo ni Kristo sa bautismo, mosab ka ng bautismo nga gusto niyang mahitabo sa imuha, mahitabo sa kuha, mahitabo sa atong tanan. Ang bautismo ni Kristo sa tubig sa Jordan. Higala, ugma na bautismo. Sa Sabado, doon na po'y bautismo. Kung gusto ako nga mabago, way lain nga himuon, mabago ako nga binuhat, sa diya nga kumudawat kang Kristo, ingon nga siya ako maluluwas. Muna yung din sa Roma 6:3, wala ba mong may balo? Nga kadaghanan kaninyo gipang bautismuhan diha kang Kristo, gibautismuhan siyang kamatayon nga naman, kay ilubong man ka. Ingon din bosa, ang matag usa nga diin magpabautismo, igalubong. Kauban kaniya, diha sa bautismo, sama kang Kristo. So mga igala, ang atong kinabuhi, mabago kita. Sa diyang hawason kita sa tubigon nga lubganan, nagyan na balang kasulatan katapusan nga malinya sa versikulo 4. O gonya, kitaon niya, pagahawason, gikan sa kamatayon. Tubigon nga lubganan, o diha si Maya samahan, bisan pa, unya kitang tanan, managlakaw diha sa bagong kinabuhi. Higala klaro kayo, human ikaw bunyagan, bautismuhan, hawason ka, bagong kinabuhi. Si Saulo, nakakita, nagbautismo, nahimong apostoles. Si Nicodemos, gusto siyang mabago, siya nga magpagkatao kapag-usab. Mauni may galak ko ang pagpagkatao. Sa diya gilunupan ang kalibutan sa tubig, ang lunop higala, o sa kato kasimbolo sa pagbautismo sa tanang makatawan sa kalibutan, kung imong tanawon, ang unang Pedro 3:21, nagingon din ha, o ang tubig sa lunop niya, sama sa bautismo. Nga diin, karon magaluwas kanimo. Kaya ang bautismo, dili man na paghugas sa buling sa atong lawas. Ang bautismo, higala ko, mao kana ang pagsangpit kang Kristo. Nga kita iyang tabangan, iyang hinluan ang atong konsensya, o mahimo kita ang mga katawhan nga bago na nga matay na ang daan nga pagkatao, na banhaw na ang bago nga pagkatao. Higala ni kagabion. Daghan sa mga katawhan sa kalibutan without kang Kristo, pinaagi sa bautismo, itunlod sa tubig. Mao ka ng bautismo nga gusto sa Dios. Magaluwas ka nato, isa nga kana siya, banuhon ang inyong konsensya, ang bautismo sa tubig, mo ka na magaluwas ka nato, magahinlo ka nato sa atong mga kasalanan sa maani. Dito sa Africa, niya bilabay nga tuig, bulan sa Oktubre, adun na nagwali dito, daghang klase ng mga magawali. Tanawa rago na ang nabautismuhan, ingon sila, by million. Eko, grabe no?
not million, 100,000 ang nabautiswan pagkadaghan. Kining mga tawhanan nga bago na. O sa gingon, magigala ko ni Pablo sa 2 Corinto 5:17, busa bisan kinsa nga nanak kang Kristo, bago na siyang binuhat. Ang tanan nga daan nga gina og tanawa karon nahimo nang bago. Higala gusto ta magbago sa kagalingon. Dili ta na mahimo ang kita-kita ra. Dili mahimo may gala ko, dili mahimo may gala nga kitara ang magbago sa kagalingon, walay labot ang Ginoo. Mabago lang ka kung ikaw mo dawat kaniya o unya maglakaw sa kinabuhi nga wa na unya pay paghimo og mga salaon. Wala na ang bino, wala na ang tabako, wala na may gala ko ang druga, wala na unya ang kinabuhi nga laway o unya kita sama kang Saulo. Mabago kita diha kang Kristo. Sa pagtapos din gusto na kong tanawon nato of course tanay daghan diha, apan gusto na kong tanawon, kining bunyag higala ko, asay bunyagan na to, bata o dagko na. Kining mga, tanawa pag-ayo ni ha? Kani, tanawa pag-ayo. Naipuya, naapoy hamtong na, o junior. Kining bata, dili pa ni pwede nga bunyagan kay bata o may buot. Kinahanglan nga dagko na nanay buot. Mao na yung mga batang gagmay. Dili kapili, dili kinulsol, dili sila katuo, di katuman. Wag buot, muna may gala, ang atong bunyagan dili kanang bata, apan dagko. Dili sad bo, apan tunlod ilubong. So niya din kanusa nagsugod ang pagbunyag nga buuan o isukisikan. 1311 sa konsiho sa Rabina, nagsugod ito nga buuan lang nato, pisikusikan lang. Nganong gamay man ba ang bunyagan, tungod kay ang bata kuno nakapanunod sa sala sa ginikanan. Pero klaro biyang gingon sa balang kasulatan. Nagyon na balang kasulatan din ako, buhi man, nag-ingon na Ginoo, dili gani si Noe, dili gani si Job, dili si Daniel, makaluwas sa mga ilang makaliwatan, sila lang yun mismo ang makaluwas. Walay apikto ang mga bata. Walay apikto may gala ko sa amahan. Kung ikaw nakasala, ang bata way labot. Kita karon na tunglo lang ta, apil ta tanan sa tunglo. Abadi sabton nga ang bata apil sa sala. Siya kay puyaman, wala siya'y kalambigitan sa pagpakasala sa ginikanan. Dahil din kahit sa tinuod lang yung Ginoo, dili gani si Noe, si Daniel, si Job ang makaluwas sa ilang mga bata. Sila ra gyud ang pwedeng maghimog maayo aron mga luwas. Sigala nining kagabion, kung imong tanawon ang pinakamahinungdanon sa bautismo, mao nga ikaw midawat kang Kristo. Klaro gingon din sa Marcos 16:16, bisan kinsa nga motuo kanako og magpabautismo maluwas. Aman ang dili mo to og magdumili, pagtuo kanako og bautismo, siya mahinukman sa silot. So ang bautismo usa kana kayawi sa gangaan sa langit. Ang bautismo usa kana migala ko ka pamaagi nga kita makaambit niya ng kalibutan luyo sa kapunaw-punawan, mabat na nato ang kinabuhi nga walay katapusan.